Ano isang lugar sa manipis. Nasa ako diri bibi. Manipis ko ni agi karon Minglanilla na ni. Gikan Toledo manipis ko agi na ako nakabukid oh. Oh my. This is my first time. Grabe oh, kanang murag watershed man siya dire, watershed. Oh my gosh. Oh, it's aliko-liko eyes. Watershed. Sunod ra mo sa kuaning kuan gud ning usa nga sakyanan. Naguna nako. Oh, dai atong Minglanilla adventure. Ningan diri. Dito. Welcome to Manipis. Manipis gid ay. Oh. Sa ako da manipis ko kaagi. Oh. Suna basa kayo da. Ano ni manipis? Oh my. Oh. My first time in Manipis pero nindot na kalsada. Oh, shit, nindot at anong malay. Laho mo na ni kayo. Oh, lining kuan Manipis. It's Manipis. Oh, tanawa ng kilid dire oh. Tinaing manok. Yan. Ba't naisa nga kuan? Shout out Manipis. Nindot na kayo yung kalsada dire. Ano siya? Traffic daw ma. Laong ka na ka ng nakita. Laong ka na siya. Kiritrapan lagi. Prone manas mga landslide dire in the pita. Sa otagkanding sa kinan dire. Na dili mo agyo tami diri sa una pero nahadlok may kay bantik kuno kasada. Now nindot na kayo kini siya mga pangpanguni mga pang sa pagkin diri dapita kani siya o ano siya daom kayo. Manipis. Welcome to Manipis. Kada dia down kada dia. Tuto oy. Laong kayo. Purog ni akong video karon kay oh, vertik pa ning kulokoy oh. Sloyon ako. Vertik pa. Oh, vertik kapag kuan. Kalisod. Vertik ka ikaw. Bad shot ka, bad cheetah ka. Vertik ang nag-reset niya. Ayaw to son atong mga ingon atong nga klaseng tao ay prontos mga kuan accident. Supay lang god. Dali ka nga nagdali na bitaw ning diring dapita, shortcut na bitaw ni. Kung dali pag ka oh, laom pa na dia oh. May trabaho nila diri oh. Vamos lang slide it. Siyok na kung kuan. Oh, God.
Luma. Say hi. Dari rakpog. Mga padong naglalawsong. Mga rin naging lag na manipis. Mas duol ang biyahe ani. Oh. Kana daw laon pa na sa wow. Yan. Siyang kuan habog ay manipis. Kung wa pa ko nasipyat sa akong giagian di ko masud ani. Saka pa nitay ko dito sa kuanda. Oh, grabe nandito kayo dito. Nakita. Laon pa na diyan. Ano siyang manipis road, pero nindot na sa una batig kuno kay ni bato-batoon karon gi samintado na. Wow, grabe oh, para magbagyo. Shout out Mirna Igano Pirotso. Anak ko ni Reskuan. Shout out to my wife. Manipis. Paano siya? Oh, murag bagyo oh. Bagyo. Kayang lugar ini mga kuan kin diri mga prone sa landslide. Murag ikwarihan bato sa bato balani. Karon pa ko kuan diri da nindot sig gani kay samintado na. Mura magkuan tinais manok, large intestine mga kachoy. Pindot kayo. Hala grabe sa lisodings tanaw daga ng bato nga tanggal oh my god. Maignoy kita ning mga first time patang nakaagi ba. Pero sa mga kuan diri sige nag-agi mura na lagwa ni nila diri. Kaya ako first time ako, pero sa una gusto ko moagi diri pero nahadlok lang ko kay bati ko nung kuan kalsada. Karon na probe na nako nga nindot siya. Oh. Nindot kay ko ano. Siyok pa sa tong kuanan nila. Siyo ka tong donggan duta ay ning akong cameraman diri right side ayaw uyugan ang imong camera koy. Wow, kanindot ta murag nata sa kuan nata laing nasod. See murag tag nasa kuan Murdan bagyo man ini hala ninduta ay. Rocky Road. Ya kana diha oh. Nindot kay ko ano. Lugar oh. Shock kung sa taning agianan ha. Daghan ng mga estudyante diri maglakaw taon luoy kayo. Lagyo kayo lakawan. Ano mga habal-habal diri. Ala, lauma kayo.
agyanan da. Sipiat ko sa kong agyanan dito ta ko pikas. Pero diri ko na kuan isunod malasan ako ang kuan kanang map ni Google Map gyud sa hay pahamakers. Tinindo to lugsong ni tanan ay. Karon pa ko first time fan na ko ingon ani. Siguro sa Baguio ingon ani sa pero kani grabe na gyud lugsong kayo. Shout out mga taga Manipis. Tindot niyang kalsada dire oh. Mura mog nasa Baguio sa laing nasod. May mga bukid diri nga kuan siguro diri ay kanang watershed. Oh, perting Lauma. Yan Lauma kayo na diyo. Lugsong na ta, dool na ta. Wow! Duta oh, kana dia oh. Oh. Lugsong na kahit ta. Di gini siya pwedeng magbulot-bulot kag maayo ani kay lugsong na gyud. Labaw pamlis Baguio ay siyok na kung daonggan. Na nata sa Erlinda Store. Shout out Erlinda Store. Teresa Store, shout out. Jera Store, shout out. Wow, ndo tay. Napa ni kan upat mi kabuk nagsuno dani. Oh, pirting bugnawan yan diri ilaw. Pindot kayo. Sige lang tag-break ani. Shout out sa barangay official din sa saan barangay ay. Natas tulay ni kuan ata. Pasakan sa siguro ta ani nindo tas tulay ay. Oo. Naada rin ng picnic oh. Kayo. Erteng nindo tas lugar ni Siyo akong daonggan. Shout out sa mga tao dire. Nindot kayong lugar ninyo ba? Kuan kayo. Sagbuton. Siyo akong daonggan dire. Manipis, we are leaving to Manipis. Gingo nila nga perting matiagi ko na kuan sa una kalsada karon nindot tao padakan yung ayon lao kini diri sapa na siya suba ayan ragdool na siguro ni multikabo padsahiroan minglanilya milusot ani murag nakaari na ko diri sa una katong sa tunga natong adilinis mo kuan lang siguro na ko nagtag-an lang ko suganing sugas padagan eh kalma lang siyo karo kong daonggan. Wasay traffic diri dito sa kuan moagi pa kaog dagan pa yung agian dito sa pikas. Sinong lugar oh na Multix. Shout out Multicab padung Tabunok agi sa mi. Ayan
Sitio Kambabug. Oh, Kambabug. Sitio Kambabug. Shout out. Shout out sa mga taga Sitio Kambabug. Sa mga kada bay? Pundo mga kada. Mga bata oh. Hindot silang ko ano. Kung naakal din rin nagpuyo, kinanglan na kay sakyanan, na kay motor, or kung sakay, kung maglakaw, kapit ng lisura. Layo kayo. Tik-tik daw. Sitio Kasya. Oh. Shout out sa mga taga Sitio Kasya. Sitio Kasya. Trastar Bake Shop. Yan. Kurug-kurug lang na akong video. Taro nga da paggunit Shy Boy. Eh, bati atong tanaw na itong kurug-kurug, maglipong-lipong atong mga viewer. Oh, wow. See? Ting abli na skuan. Uy, 11:43 na. Jack Lupan Elementary School, Talisay. Uy, Talisay naman din, di kalusot di ay. Welcome Talisay, shout out Talisay. Na Talisay naman din tani di ay. Oh bro, ina bro. Welcome Talisay, Municipality of Talisay. Doon na di kus base water. Mao ditong lang giingon nga 12 na anak ko dire Talisay na. Oh, kanindot. Sitio Camp 3. Oh, multicab. Oh, no, multicab la. Kabalikat. Manipis with Honda City 1.5 CVT. Welcome to Talisay. Shout out Talisay. Nanay Store. Manay Store de Manay. Dugay wala una punta ko moabot dito ah. Karon na nako sa Talisay oh. Padung na ko doon na lang ko base water. Oh, mga bata nang gawas na oh. Mga puti ang mga bata diri kay kuan. Bugnaw mo gining dapita. Oh. Gabis merchandise. Asa naman tong akong kuan nagsunod namong namin nagsunod sa mua. Kaya nahinay pati na siya eh. This is the kuan kay gamay rang ilang kuan, gamay ra ilang kasada pang kuan ra gyud two-way mga kuan lagi ni mga landslide prone sila dire, delikado ni sila dire oh. Puyo kuan ang kanila diyo lang ipadagan.
Talisay nini. Pero ambutan asa patadapit. Basta kay Talisay na kuno siya nagibutang dito tabunok. Hoy Victor. Talisay Cebu. Asa mo giga pre? Okay. Hangir man yung motor eh. I fall in love with you. Hindi to. Bugnaw kayo na dirang dapita. Kay mga kakahuyan ba? Ang puyo lang sa skilid-kilid. O disod kayo na. Kinuha ko. Puyaw kayo na da eh. Sama di. Puro kloy. Ako nag-expect daghan man mga tao din diri da eh. Ano puyo da eh. Oh. Pero kuan lang gyapon sila. Puyo lang gyapon sila sa Dublin. Tindot oh. Amugaway kayo. If I fall in love with you. Oh, so na tingalig diya tamo agi, ayaw lang sad. Oh. How comes? Dili ay tingalig mo anang sana na landslide na diha. Oh. Oh kalaong ba? Oh. Layo ng kuan. Duta. Oh. Unsa ka nilang gibuhat ya oh. Mura matag na ada sa ubang lugar din dapit kuana. Mura tag nasa Baguio, Bukiran dapit sa New Yorkie. Oh. What a nice place, man. Oh man. Matod pa ni makagago. Oh man. Bugiro kinis makagago. Mangistorya. Oh man. Gago. Yan. Tindutas. Tingalig. Bertik tag delikado tadi ha. Diri ta. Kay oh. Kurbading raban na din dapita. Wow, nindutas taas oh. Nindutas eh. Tarong nga video. Shay boy. Sorry. Bertika. Kaya marag dugay ni siya. Oh, nindota eh. Oh my gosh. Apa nih mga mot diri oh. Oh my gosh. Oh my G. What a nice place, man. Oh man. Baguhan lang gid oh. Mura man raprodan ko ani landslide prone landslide prone gyapon ni siya. Oh dera. Mura kuan siguro da na landslide siguro daw. Kuwari baka. Ano kana daw landslide na daw. Kuan. Landslide da daw. Vertik saning multicab sad patunga sad. Hoy. Shout out multicab.
Kung nga maning multikabo ay. Oh, mo ano ni. Asa naman taan eh. Talisaying. Nice pa. Bukid ka po no. Wow. Talisay na ta. So dire lang ta kay tingalig ko ano na ta dire. Sitaho na ta. Nindot pagyapon dire unsa ning kuan na. Sana dia. Okay. So bye na. Di rin lang ta. Kaya na nata sa Tricyclone. So di rin tangwa guys. Thank you for watching. Shout out sa akong wife Merna Igaro Pirotsu. Shout out sa akong cameraman si Shy Boy. So